Mga igsoon, mga anak sa Dios. Usahay kon musimba ta ug maatol nga charismatic ang choir nga magduyog sa misa, usahay ang amahan namo madugangan og kanta nga For thine is the kingdom, the power and the glory forever. Amen. Kini nga linya gitawag og doxology, usa ka pagdayeg sa Dios. Apan kung tan-aw nato ang Biblia, dili nato kini makita sa original nga teksto sa Ebanghelyo ni Mateo ni sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ang nakanindot niini mao nga samtang ang mga protestante permi moingon nga ang ilang pagtuo nagasandig lamang sa kasulatan, pasabot sola scriptura, wala nila nabantay nga pinaagi sa ilang pagdugtong sa doxology, gigamit po di ay sila sa sacred tradition sa simbahan. Ang maong linya, For thine is the kingdom, the power and the glory forever. Amen, gikan man sa Didache, usa sa mga unang sinulat sa mga Kristiyanos sa ilang unang siglo nga naglatid sa ilang mga pag-ampo ug pamatasan. Busa, bisan ang mga protestante sa ilang pag-ampo, nakasandig di ay gihapon sa tradisyong Kristiyanos na mas karaan pa sa ilang kaugalingong denominasyon. Kini nagpakita nga ang tradisyon ug Biblia dili man nagsumpaki apan nagkahiusa sa pagsangyaw sa kamatuoran. Ang pagkadugtong sa doxology usa ka buhi nga ehemplo nga ang pagtuo sa simbahan dili lang kutob sa nasulat apan sa buhi nga pagpadayag sa Espiritu Santo nga nagpadayon hangtod karon. Sa atong ebanghelyo karon ang mga tinun-an gitudloan ni Hesus sa pag-ampo ug iyang gihatag ang amahan namo. Unsa may atong pagtulun-an karong adlaw? Unang punto, ang amahan namo nagpakita nga kita usa ka pamilya sa Dios. Ang unang pulong nga gisulti ni Hesus mao ang amahan. Kini nagpakita nga ang Dios dili gahom nga layo apan usa ka amahan nga duol ug nagpangga. Sa kultura sa mga Hudiyo, lisod tawgon ang Dios nga amahan kay alang kanila siya labing balaan, siya labing taas, siya labing gamhanan. Apan si Jesus nagdala og bag-ong relasyon nga kitang tanan nahimong mga anak sa amahan. As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear Him. Psalm 103:13. Sama sa usa ka amahan nga may kaluoy sa iyang mga anak, mausab ang kaluoy sa Ginoo ngadto sa mga tawo nga nahadlok kaniya. Kini nagpasabot nga ang amahan namo usa ka pag-ampo nga puno sa pagtuo, dili sa kahadlok. Ang pulong our o namo nagpasabot nga dili kini personal nga pag-angkon apan komunidad nga pag-angkon. Dili nato mahimo nga tawgon siya nga amahan kung wala ta nag-ila nga kita igsuon sa uban. Mao nga ang amahan namo nagtudlo kanato nga ang pag-ampo usa ka relasyon nga magdala og pagkahiusa sa katawhan sa Dios. Sa atong panahon karon, daghan nang nagaampo nga murag transaksyon lang. Kung unsa ang gusto nato, maupod ang atong ipangayo. Apan ang amahan namo nagtudlo kanato sa usa ka relasyon nga puno sa pagtahod ug pagsalig. Ang pag-ampo dili lang pangayo sa grasya kundi pagpamatuod nga kita mga anak sa usa ka amahan nga buhi ug nagpangga nato. Ang amahan nato nagpakita nga kita usa ka pamilya sa Dios. Ikaduhang punto, ang amahan namo usa ka panudlo sa pagpuyo nga matinumanon ug mapailobon. Gitudlo ni Jesus nga mangayo kita sa atong pagkaon matag adlaw. Kini nagpakita nga kinahanglan nato ang Dios adlaw-adlaw, dili lang kung adunay problema.
Ang pulo nga our daily bread, ang among kalanon sa matag adlaw, dili lang literal nga pagkaon kundi nagpasabot usab sa grasya o kinabuhi nga espirituhanon. Mao kini ang pan sa Eucharistia nga naghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Ang pulo nga daily, matag adlaw o adlaw-adlaw, gikan sa Griego nga epiousios, usa ka pulo nga lisod hubaron sa Binisaya. Apan kini kasagaran nagpasabot sa pagkaon nga igo lamang para sa adlaw karon ug sa pagkaon nga makahatag kinabuhi nga langitnon. Busa kini usa ka pagampo sa pagsalig sa Dios nga nag-atiman kanato kada adlaw. Mao nga kinahanglan ta nga magpuyo nga matinumanon sa Ginoo, dili magpuyo sa kabalaka sa kaugmaon o dili magtago-tago o manghording sa sobra nga mga butang. Ang amahan namo nagtudlo nga ang tinuod nga kalig-on wala sa material nga bahandi apan sa pagsalig sa Dios nga maghatag kanato sa tanang butang nga gikinahanglan. Ang amahan namo usa ka panudlo sa pagpuyo nga matinumanon ug mapailobon. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang amahan namo dili lang usa ka linya nga balik-balik nato iampo apan usa ka pamaagi sa pagpuyo. Kini nagtudlo sa atong relasyon sa Dios, sa atong pagka managsuon diha sa komunidad ug sa atong pagsalig sa grasya matag adlaw. Sa matag amahan namo, ipadayag nato ang atong pagsalig sa Dios nga amahan ug ang atong pagkahiusa isip mga anak. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.